Ladies and gents, mga bay ug mga day, aniya na ang very first nga horror confession nga akong basahon para ninyong tanan. Ang title sa confession kay Apartment for Rent. Ako di si Scarlett. Student sa morning, then cake decorator sa gabi. Independent ko na pagkababae. Nayuyab, pero layo mi. Usahay ra mi magkita. Believer ba mo sa ghosts? If not, parehas ta. Pero naglahi ni sukad atong nagrenta kog apartment. Ato nga time, second year college ko, nihawa ko sa boarding house nga akong gipuy-an, kay di ko gusto nga naay roommate and such saba, hugaw, magkinawatanay pa usahay. So nangita kog pwede na ako nga mabalhinan. Ato nga time, sakto kaayo nga naay apartment nga bakante. Luma siya, pero okay man ang room. Naapod nga nagaboard. Ako ra usa sa spacious kaayo nga kwarto. Naay cabinet, vanity mirror, ug naay CR sa sulod. Although, ang lababo kay nasa gawas. Natingala ko nganong dako ang kwarto. Double deck pa gani ang kama. Okay man siya. Mayamanin na apartment kumbaga. Tapos 2K lang per month. So I asked the landlady nganong mura lang. Ana siya nga mao na lang man gud na ang room nga vacant scar. Dugay na pod nga walay napuy-an, so gipalas lang namo ang rent para ma-occupied na. So ako, since gipit lagi, ning okay dayon ko. Ning balhin ko later that week. Na akong uyab ato nga time, ang pagsulod pa lang namo sa Roma. Niana din siya nga, Babe, bugat lagi ang ambience ani imong kwarto. So natingala ko kay ako, wala man jud ko'y alamag anang ambience oy. Nitubag na lang pud ko nga, basin ng baguhan ra siya. So nang limpyo na niya, dayan ang arrange. But then kanilagi akong uyab nga observer kaayo. Niana siya kalit nga, Babe, ang pwesto sa kama ba? Kay bali na to. Lain man gud nang pagmata nimo kay portahan dayon imong makita. Murag na ay haya ba? Sumao to, nga gilahi namo ang pwesto sa kama. All is set. Nauna ko gahawa sa iyaha sa akong apartment. Di na lang nako siya nga ibilin ang susi sa landlady paghawa niya. Busy kay ko ato sa bake shop. Then pag uli na ako, mga past 11 p.m. na, natingala ko kay nganong nabalik sa dati ang pwesto sa kama. Gitext na kong uyab kung gibalik ba niya sa dating pwesto ang kama. Pero yung reply nga makasyak gamay. Mingon siya nga, Ha? Wala uy. Nganong ibalik ko na ako sa dati na? Sumoto, wala na lang nako gimain to kay kapoy lagi. Ako nahuna, ang landlady lang to kay basin bawal mag-rearrange o gamit sa room. Nakatulog din ko ato kay tungod lagi sa kakapoy. Until 3 a.m. nakamata ko kalit. Di man ko kaihion, di ko uhaw. Ni-check ko sa akong phone and to my horror, last text sa akong uyab kay, Babe, wala na ko nahatag ang susi sa imong landlady kay wala man gud siya. Magpa-duplicate pa pud ko para sa akoa. I love you. Pagkabasa nako ato, wala ko katulog after that. Sa pangupat na nako kaadlaw didto, 1 p.m. na human akong klase. Pero 6 pa ang duty nako. So I decided to rest. Gisarado nako ang mga bintana. Nya gi-on ang electric fan. Half asleep na ko ato, pero naka-feel kog something na tugnaw sa may tila nako. Gisnab lang nako kay abi nako electric fan. Minutes later, grabe naman kabugnaw. Murag naay gahimas, unsa ba? So I decided to turn off the electric fan. Pero naka-off na ang electric fan. Gikapan nako ang switch sa suga kay dulom ang kwarto nako. Pero dili magsiga. Burn out. Dali-dali nakong giabre ang portahan, then timing jud pag abre nako portahan naay nagtulak sa akoa pagawas sa room. Nya gibundakan kog door. Nagpabaga na kog nawong. Hapon na to, 4 p.m. Sakto nga niabot ang katapad nakog room. Nagpauban jud ko siyaha og ili sa kwarto kay di na makaya ang kahadlok nga akong na-feel ato na time. Then pagka next evening, wala ko yung duty sa bake shop, so nag-decide ko nga malaba. Upat ang lababo didto. Duha, both sides. So pagsulod nako didto, naay isa ka babae. I assume nakauban ako sa apartment to na girl. Nakatilikod siya sa isa ka lababo na unoccupied. PSDI. Ang tulo ka lababo occupied, apil iyahang gigamit. So nipwesto ko sa iyang likod. Talikdanay minduha. Ug miingon ko nga, "Hi, ako diay si Scar, bagong nag-occupy dari." Pa-friendly effect kayo ko eh. Niyana ra siya kalit nga, "Hawa dire. Di tika gusto." Tugnaw kayang tingog, as in makapanindog balahibo. Gipakusog niyag maayo ang agas sa gripo. Wala pa nako siya gilingi kay nahadlok ko sa iya. May ana ko nga, "Ha? Nga naman, giunsa day tika?" Then niabot lag kalit ang katapad nakong room. Then nangutana. Nangutana siya nga, "Ate, kinsa mong kastorya?" Natingala kayo ko. Paglingin ako sa likod, walay tao. As in, wala. Pati aga sa tubig, wala pod. Ultimo palanggana, uga kayo. Imposible nga mula po siya kay dingding na dayon to. Walay gawasanan except sa portahan nga kilid lang nako. Halos makuyapan ko. Grabe, namugnaw ko gayo. That night, I stayed at my friend's boarding house. Dayon pagkaugma ana, ning balik nako sa apartment. Gibaliwala lang nako siya. So effective man pod kay wala ako'y na-encounter mga pila ka days. Until Monday sa kadlawon. Nagdamgo ko nga naay gatuok sa akoa nga babae. Gahilak. Dili mahitsura iyahang nawong. Ginapahawa ko niya sa apartment. Nikuha daw siya og kutsilyo, then gisamaran niya akong liog. Grabe nga damgo. Pero naputol to siya. Naputol kay grabe ng panuktok sa mong landlady. Giguba ng portahan nako sa mong boys nga nagstay dito. Pagpasiga og suga, kalat kayo ang room. Sobra. Then I suddenly felt a warm liquid running down my neck pababa. Paghikap nako, that was blood. Gipangita din nako ang salamin. Pagtanaw nako, even our landlady nakaingon nga, "Kinsay nituok nimo? Naunsa ka? Grabeng syagit nimo. Nganong nagkadugo ka, Scarlett?" Then, it went black. Nakuyapan ko. Dayon pagmata nako, naan ako sa balay sa landlady namo. Then it went clear to me. Namatyan dayto nga kwarto. Naay nag-suicide nga babae. Graduating na siya. Ambot daw unsay rason nga nung di niya mabiyaan ang kwarto. Pero dito siya namatay. Nabuntis day daw to, and reports said nagi-abort niya didto ang bata bago siya nagpakamatay. Even ang mga tapad nga rooms moingon nga bisan walay tawo, makadungog sila og hilak. Usahay na ay manuktok sila ha. Sa way pagduha-duha, nitawag ko sa akong uyab. Busy pa to siya kay OJT nila. Civil Engineering ihang course. Pero pagkabalo niya kung sa nahitabo, nagdali-dali din siya adto dere. Pag-atubang niya sa lady, didto na siya nag-confess. Ningon siya nga, "Tagna paligi ko, naadyo'y iba sa room nimo. Pagsulod pa lang nako daan sa kwarto nimo, nakita na nako siya sa likod sa parador. Abi na kog tao kay ning hawa raman pud og kalit. Siya na dayto." Pag morning ato, nanghipos na dayon ko gamit nako. Gitabangan ko nila. Pero before nako gisrada ng kwarto, kita jud kog image sa babae nga naa sa gilid sa kama nga galingkod nga nakatalikod sa moa. Imposible nga tao to kay bisan landlady di magpabilin didto na kwarto. Nanangid na lang ko sa iya na miana ko nga, "Pasensya lang ha. Punta, mapasaylo ko nimo. Wala man gud ko kabalo." Pagka-close na kog door, naay hangin nga tugnaw kayo. Nalipay na guro nga wala na nag-occupy siyang kwarto. Nibalhin ko sa laing boarding house, so far, wala na may others. Okay na. Namali lang jud kog pili atong sa una. So akong advice sa mga naminaw karon, di mo patakag occupy o gamit nga wala mo kaila o wala mo kabalo sa story. Maulan to, naiuban nga di jud mo tuo, pero naara na sa inyo. Kinahanglang dawaton nga dili lang tao ang lisod makamove on, pati pod kaluluwa. Basi na ay makapaminaw ani nga kaila sa kuha or na familiar sa apartment. Kabalo ko na kabalo mo sa story. Sa maora to, ciao. Scarlett, Room 6.